So guys, mo na tong gikupta no. Kuha ni siya. Dili na siya Rhode Island. Mo ni siya ang dominant 109. So ang 109 mao ni siya ang black nga naay gold dire. Sometimes ang iyahang dire walay gold so pure itom. So mana maaan nila nga black Australorp. Pero dili taw na black Australorp no. Mga dominant D109 na sila. Kuha na sila, naan na sila ay dugo nga Rhode Island. Ilang papa nila is Rhode Island Red. Nya ilang mama is Barred Plymouth Rock. So sa katong mga nangutana na kay black Australorp sir. Wala jud ta may black Australorp. So before may nagdominant na may mga black Australorp. Pero amo na siyang gipang out kay gusto na mo mag-start ta sa or makasugod ta with kuan ba dominant CC genetics nga walay mga heritage nga line nga atong gibuhi kay basin og makaingon ang uban nga atong gi-cross ni sila sa mga heritage. So wala to na sila gi-cross is or in fact naatay certificate ni Doc Erwin nga nakuha ta nila og mga stocks, parent stocks. So salamat kayo sa pagtan-aw mga ka-idol og happy farming sa tanan.